Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyuon ko ang langit. Armando! Melody? Day! Ngano, Day? Si Armando! Melody? Nagdam ko kaniya. Tubig. Oh, Ada. Inom mo ra. Inom. Inom mo na yung tubig. Alam mo ka na ng imong babati eh. Sige na. Tos, tugayan mo lusing. Dugay kayo kay nabalik. Ingo ka nagkuha ra kang snina ni Melody niya. Pila ka oras nga nawa nga dugay man ka. Ha? Ay, naligo pa man sa kog nangandam. Ligog nangandam. Doray ni tabo diri wala kay kalibutan. Ha? Ayon ni mo. May kay ka. Di anak ka. Kay ako sa pauli. Pahuay nasad ko. Nahalala ka. Ikaw daw ka para ba maka-uli sukad ganinang kadlawon. Pauli na lang. Pahuway sam. Dili lang. Ani na ko. Uban ni Melody. Dili na ko si biyaan. Melody. Ilom na Melody. Oy, mabughat ka nagkalaki ni mo. Nagdamgo ka lang, oy. Hilakam kita na ni mo. Ilom na, oy. Damgo ra to, dili, tinuod. Armando! Armando! Agata! Armando! Napusilan mo, unay. Ano mo ba na? Ayun ka! Ikaw na kayo din ang tanan! Ikaw ang saban! Nagpataga ka nagpusin! Sige! Kini bahala din eh, ha? Kini bahala. Babus! Jerome! Ayaw ko biyahe! Maluwi ka! Lalo to si Armando sa ospital! Jerome! Armando! Niyari ko! I'm sorry! Wala ko tuyo, I'm sorry! Dali! Nandiyan ko ikaw sa ospital! Armando! Armando, pasaylo ako! Please, don't die! Mga kong tabang, manawa kong Europe. Hold on, please! Ayaw kong biyahe! Ay, salamat taon. Nakatuog na siyag balik. Ay, sa kadaghan ng naagian nga pagsuway ining bataa. Karon ko siya nakita nga mas nahugno. Sama na sa matuod kong anak ni si Day Melody. Kung unsa may iyak mga kagulanan, bation ko usap. Nang, Ahaw siya sa gugma sa ginikanan. Hinungdan tingali nga dali ra nahugang iyang pagbati ngadto sa ibong amahan. Ugdaan ko na siyang gipasidan-an ni ana sa una. Nga masakitan lang siya. Ang gugmang gidili bisan unsa pay rason. Way katarungan. Og magpabiling sa mata sa Dios og sa katawhan. pero na po siyang dawato ng luyo sa tanan. Unsa? Usa lang kay kayo na akong kikinahanglan. Aron ikapapatuod ko niya ang kamatuladanon sa kutinguha ng niya. Usa lang kay kayo. Dili ba ingog nga pamation? Gikan siya sa imong amahan o karon sawon mo siya? Nahibaw kong sayop. Nahibaw ko. Apan igo ng katarungan ang gugmang gibati ko alang kang Melody ng lusing. Dong, Andam ko magkigbatok sa tibuok kalibutan. Alang nini pagpatian ng... Eric. Excuse na nga. Hello, mami? Eric! Mami? Ngano, unsa ni tabo? Ngano naghila ka? Si Daddy ni mo! Ha? Ngano? Unsa ni tabo di daddy? Ha? Unsa? Ginoo ko,
Usa man day ka nahitabo kang Armando, nganong ingunod sa hadlok man siya. Ay, wala ko niya matubag sa akong pangutana kung unsay nahitabo ni Armando. Basta kinabati to na kung naghisgot siya og ospital. Ngano man ka? Agoy Ginoo ko, walang untay daot ang nahitabo kang Armando. Wala. Kailaing kagulanan na usab ni Inday Melody kung may mahitabo nga dautan ni Armando. Shit! Dili ko mahilo na sa gisulti ni Eric. Dili mahimong dili siya mo balik na ako. I want him. I need him. Wa nang ilang anak ni Melody. Wa na igong rason nga mugukod pa siya tumapayana. Ah, shit! Kana bang wa man mamatay ka tumapayana uban sa iyang gisapak? Bullshit! Dili ang sama lang niya makailog ni Eric ikan ako. Dili ko muskot. Dili ko makadawat ini. I need to have him back. Armando! Armando! Mami! Mami! Eric sa daddy ni mo. Kumusta siya? Payon si Daddy. Payon siya. Napa siya sa operating room. O sa pinitabo? Ha? I don't know. Galit kayong mga pangita po. Gusto na. Magabot ang maluwas si Daddy. Maluwas ang siya. Ang doktora. May kawas ang doktora. Dok? Dok, kumusta nga kumbana? How is Armando? Doktor, kumusta si Daddy? Ha? We did our best aron maluwas na mo siya, but I'm sorry. Dok, Wa na ang pasyente. No! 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 Armando! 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 He can't die! Mga tupamisa sa stage. We will have our new life there. Dili ko niya mahimong biyaan. Dili. Dok, balik ka siya, Dok. Maluwas pa siya. Maluwas pa ka kumbana. I'm sorry. Wa na ko mahimo, bese. No! Armando! Melody. Armando? Sir Armando? Ay, Sir Armando nang. Uy. O ba siya din Day Melody? Tuwa siya sa... dalag balik aron. Dali, rang maulian ang imong kusog ha. Gipaway og tarong Denise Armando nang. Napati ko ngayon tingog. Napati ko nakipagkainit siyang paghawak sa akong aping. Denise siya. Day. Bago pa siya nikabiya, apason ko siya ng lusing. Pa siya magkapalayo. Oy. Apason ko siya. Melody, day ayaw pagbangon. Wala kay mo ani karon sa Armando. Imposible mo ani siya tuod kay tuwa siya karon sa ospital. Hospital? Ano? Unsay nahitabo ni Armando? Unsay nang lusing? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!